Gano dekos. Unsod. Ikan sa doktor. Nakoy mga resita. Tanto kuan. Clindamycin. Clindamycin ang sa parasitnet sa Leptosib. Kuan ni mga resita. 3 times a day. 21 ka buok. Tag 65 buok. 21 ka buok. Bali o 7 days. Diya, mandani sa tambal ng antibiotic. Pagod ko no mo ko job. Kana ko referral di andam. Referral dari nga magpa-opera. Inukulod tabang mga langit, opera na pod. Referral daan, parang ka magbalik-balik sa mag-inom ko ng tambal bali 7 days ng antibiotic. Kauban na ning Selectosib nga para ngut-ngut. Pwede dito kumilab ito ng samad. Kung mahort ng antibiotic nga dani, magkaroon din o magkajob ni. Hindi ka magpa-opera o kajob galing ni. Pero ako ginuri bahala. Maning update kong adawa. Ang balatian nadawat. Patay mahimo. May hapon. Buhay nagang bulangoy. Nahinay ko dos-dos. Bisag sakit ng likod. Sayang manghug. Tubos bulangoy ning kuana. Hindi ko na ga. Tubo po dagsagbot. Hinahinay gihapon ko. Sag na ining tubos ang buko-buko. Di mo dyan ko makatanaw din ang tanong ba. Sayang bitaw ka ng kuan. Kaya ning labog na. Dag ko nagkuan. Tubo. Ato na makatingasang sanina. Ngay nga niyang gisuo. Kay ang samad. Ang hubag di sakbil. Dilayang muguna dani. Sayang bitaw. Ng tubo nagbulanghoy. Ang hinahinadyan. Gambok. Ako nagtubo. Ay, ginoo ko Lord. Kalau isang bulang hindi magunahan. Nena po dari si tayo ni. Isang good night taron na din. Nanay din. Kasi mang istorya. Si tayo ni nay din. Ay kalaura mo na mamini mo. Kalaura na tayo ni mo. Ay si tayo ni. Love si tayo ni. Love mo tayo ni. Ito yung kan bakang dinumugan. Ito dinumugan si tayo ni. Kakita sa puprito na lang mukit ang tapit. Mukit ang prito na si tayo ni. Yung itag person lang at mas lado. Kasi tayo ba na din? Na siguro, taramang ka. May ba na? Kasi
Lagi na si tayo ng pa-video call na Hindi ka na siya pwede video call. Hindi na siya pwede video call. Dagto dari sa ito pwede kay kaan dari speaker sa kari na ili. Ikaw lang to. Di na ili. Ay, si Tamita. Uli asa ko si Taman din kay himingaw ko si Taman din. May mong cellphone niya eh. So, napilit bahay na ili. Masang bahay. Pagkasikat na ili. Ang bili. Sugas man na ili. Uli sa Kuya Armando kay biminaw ko ni mo kay uli-uli Kuya Armando. Tagay pamiliti, ano magkauli. Kaya ko sanay din. Tagay pamiliti, ano magkauli. Kasang sa nagpamilit na makauli ka Kuya Armando ha. Sana all, patanday ka. Pamilitehan ka na kung ikwinta kayong kaulit ka Kuya Armando. Masakit kaya 50? Pamilitehan mas pagsikwinta makauli ka Kuya Armando. Dari sa bahay Kuya Armando. Sana all, 50 ko na plete. Ngungi sa Kuya Armando. Kaya, katihan ko na mo Aliana. Kaya wala ka lang kita Kuya Armando. Uli asa ko Kuya Armando. Malipay ko Kuya Armando. Katagaan mo ka nag Kaya ka ng 50? Pinta pamilite pa uli Kuya Armando. Hindi nagbalik, taga po 50. Pabalik ka Manila na ilin. Pinta gyapon na ilin. Nada ka 50? Uli sa ko Kuya Armando. Nabili ka 50? Ngayon ko sa mama. Bayad ko. Tukol sa kanday kasi kutsara de ikaw. Tapos ubos, lababo. Ato to ah. To ah. Tsaka. Salamat. Hi, Precious. Happy Precious. Something of Precious ha. Ano makamamasi mo mamakaron? Hmm? Makamaupuan. Ito ka magpo sila na ilin. Mo mama? Na makakasugmawa. Wa ko na yun sila na ilin. Ano naman? Kay klase ko mo kay hindi kang pilimod sa bahay na ilin. Tagang samlay mong sir. Taga-bakla yun na ilin. Kaya ba magbakla yun? Taga-bakla yun na naidalukar na ilin. Nabili ka? Ay, ate Upaw. Pumitihan, pitaw ka na. Pauli mo, ate Upaw. Shout ko na pa, pamilitihan ko ng mga Liana. Uli sa ate Upaw. Ulit sa kuno mo kay pamilitihan mga Liana. Nailin. Hani ka kwarta? Huwag manong nailin. Hindi, sa mga pamiliti. Kadukag mata o nailin. Sa sukong mata, tuong na kay, hindi na kay mo ato kung magpapag bugas. Ang makaantag bugas. Pagkaroon sa bugas nailin. Katulog na deka. Nailin. Katulog na deka. Huwag pa nailin. Kasi ka mo ba, tayo kay kumatug, kay dugay mo kung mama mo matug nailin. Sa may buhatan mo sa subay, hindi kay kaunto. Yung pagkaklaro mama nailin. Ha? Magkasa? Yung pagkito kong mama nailin. Mag? Itiksa daw nailin. Masasadaw? Di pa matugay masasadaw? Mag-tiktok? Apil ka? Ikod nailin. Ano ka mapil? Kaya hindi mo nang sadaw nailin. Ha? Pwede ng sabaw na ilin. Masasadaw? Pwede na ilin. Ha? Pwede mo na ilin. Masama na? Pwede ng sabaw na ilin. Na ilin. Pwede mo ng sabaw na ilin. Masa? Pwede ng sabaw na ilin. Kay Birdly. Di makita ginuuman na ilin. Bad. Bad ng pwede na ilin. Hindi anong sadaw mag-imong mama. Nga bad man din na sadaw. So, daan pa man. Di naman sabaw na ilin. Anong saraman mo? Sa na mga usitong na ilin. Ang kanta? Ano may mong kanta? Mga usitong na ilin. Work song? Usitong na usitong mga na ilin. Huwag na kay...
Masado na ba kung gato? Pakaon na pa ka nagsado. Sado kong lakaw kaya makakabugas. Salamat galing ko kay napil ko sistas mugas. Kaya pala nga po kakilo. Good morning. Merkules sa buntag. Mag-prepare na ako sa ang dumugan gabi eh. Kay ang dato na to sa gym. Kay na-release sa katubitang bugas nga tag 10 kilos. Pasalamat ko sa Ginoo nga napil ko sa lista nga na 10 kilos bugas koan katus gym karon. Manang magandam po ko. Mga to na ko sa do magdako ng baligja. Kay Mado na naman ka mamiso. Kay grabing paliton ang tambal mahal. Mahal kang antibiotic gahapon. 21 ka buok. Kusita dya. Sagsasintesing kong buok. Dya na pa'y pindeliver nga tag 22. Walang asamanang kong dya. Araning dadaon-dadaoning hang buko-buko bisag kuan kanang inom na magtambal kaya may lain kuha sa bugas sayang putong na po ka kilos nag-ilag na nga ng mga tao nga di makatagan ikaduhang balik na dero na ho sa 10 kilos nga bugas. Salamat ka sa grasya na tapsingan panis nga na sa mupila ko dito sa maghuwat, nagdako baligja. Dinumagan. Kung dinumagan ngayon ang promig hapon, mamantong umana sa dinumagan hapon. Sa gusto ko nagdumog. Parang hinahinay, pero ano ganyan kaniba, kay di naman may po sa rihang pikas, kay mamalag nagdalari kuan. Pamaungan po ko daris ang kamot kay ang gidos-dos sa sagbot ito sang bulang-hugan gapon da nagdukduk po ko saging karong buntag murag na maarsag hang kamot kay pamaulan ko kayod hantod taman asa keteb bitaw kita naman taon sa atos gym amping tang tanan July 15 na. Salamat Lord. Narat ko atang matarong buntaga. Bye-bye. Ang tanan.